Sa Bukidnon, duha ka lalaki ang patay human naipit sa dump truck niadtong Lunes sa sitio Mamaon, lungsod sa Talakag. Base sa investigasyon, nasayran nga puno sa mokabat 600 ka mga sako sa semento ang truck nga nagsubay sa pabahada nga bahin sa sitio Mamaon ug sa pagliko niini kalit kining nawadan og balanse og nabalitok. Ang biktimang sila si Nilbert Palanga ug Jason Palanga kinsa nang hitch lang unta mao ang natabunan sa mga sako sa semento. Gawas sa duha duna sa blayeng unom ka mga nang hitch sa truck. Gitataw karon nga posibleng overloaded ang maong sakyanan hinungdan nga nawad-an kinig balanse. Dinhi sa Sugbo, mokabat sa 350,000 pesos ang gibiling danyo sa sunog nga migo sa usa ka apartment kagahapon sa hapon sa Barangay Luok, Dakbayan sa Mandawi. Ang Mandawi Fire Department nakadawat sa alarma alauna 10 sa hapon, samtang nakontrolar ang sunog alauna 42 ubos sa Task Force Alpha. Sigo ni Senior Fire Officer 3 Roy Garcia nga usa ka electrical short circuit ang hinungdan sa sunog nga nagsugod sa kwarto sa usa ka Jonathan Gallo. Wala rin man actor. You've comforted evacuees fleeing their ruined communities. Here's a new way to help without spending a cent. Join Sunstop campaign. Visit us at clickforacause.ph. More clicks mean more help. Click now. Makalupad, mahigugmaon, matinahuron, matinabangon, mapasigar buhok, bisayan dako, ehemplo sa maayong lumulupyo, ani anabay. Good news! Sunstars EP na nangatang sa mong duwa apan misaad ang mga opisyalis sa PLDT nga matagad sila og refund. Apil sa mga NBA stars nga makalaban unta sa gilas mao sila James Harden, DeMar DeRozan, Brandon Jennings, Kyle Lowry. Giangko ni Coach Freddie Roach nga maglisod gud si Manny Pacquiao sa pakigharong niini kang Chris Algieri karong Nobyembre 22 sa Macau, China. Matod ni Roach nga kinahanglan ni Pacman ang mas duol nga engkwentro tungod kay gamiton ni Algieri ang iyang height advantage. Dugang niini nga kung mudaw siya kontra ni Pacquiao, sunod niyang hagiton ang pound for pound king nga si Floyd Mayweather Jr. Kini si Daryl Anunciado alang sa Balitang Sport. Unya ang Grand